May pahigayon o ocular inspection ang lokal nga gamhanan sa Dakbayan, Sugbo sa pribadong labayanan og basura sa barangay Binaliw. Subay sa reklamo sa mga mulupyo tungod sa baho ug epekto kuno sa tubig sa ilang dapit. Anong report? Uban ang pipila ka masakop sa konseho sa syudad, Pangulo sa Cebu City Health Department, City Environment Office o Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office. Gisulod ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang Prime Wasteland Solutions Incorporated. Tinguha nila nga makita sa personal ang proseso sa paghipos sa basura ug kun unsa ang epekto nini sa katawhan ug sa kinaiyahan. Giatubang usab sila sa mga opisyal sa pasilidad diin gipahigayon ang duha ka hugna sa briefing. Una sa patakaran sa mga musulod ug ang ikaduha ang overview sa kanilang nilang operasyon. Are you addressing the concern on the smell that this facility is emitting to your neighbors? Yeah, so Mayor, the smell is coming from first and foremost the waste coming in, which is fresh and open waste from the trucks. Gisunod dayon ang pagsusi sa proseso sa Material Recovery Facility kun MRF. Diin adunay mga dagkong makinarya nga migaling sa mga tuni-tuniladang basura nga di malata. Gikan sa MRF, miadto ang mga opisyal sa landfill proper o ang tambakanan sa mga basura sa ibabawang bahin sa MRF. Samtang atol sa tigom sa mga opisyal, gipadangat nila ang mga isyong gireklamo sa mga tao ug ang giingong resulta sa water quality nga wa makapasar sa testing sa tinubdan sa tubig nga haduol sa dapit. Bukas sinuon ang management nga lingkuran ang mga isyu sanglit, wa man sila masayod kung unsa ang proseso ug ang gibasihan sa testing sa tubig. Gipaniguro usab sa mga opisyal, dili makaabot ang mga basura ug ang duga nini sa sapa ug ubang tinubdan sa tubig. Samtang gipakita sa management ang water filtration o treatment facility diin giproseso ang wastewater nga ilang gi-recycle o gigamit sa pagpanglimpyo sa ilahang pasilidad ug paghugas usab sa mga sakyanan. Nasayran nga ang kasamtangan nga landfill facility may ikaduha nga nagmanage sa mga basura sukad lang sa nakalabayng tuig. Giklaro usab ni Acting Mayor Garcia nga gusto niyang malikayan nga mosangpot sa paghimo og sanction ang syudad ugaling makita nga adunay kalapasan nga mahimo ang pasilidad sanglit. Apektado man ang dakbayan kay maora man kini ang labayanan sa basura. Gipasalig usab sa tagdumala sa facility, siguraduhon pa nila nga mas mapalig-on ang gihimo nilang lakang nga dili makamugna og kadaot sa katawhan ug sa kalikupan ang ilang paghipos sa basura. Number one, ang smell, no, nga ilang ma-mitigate ug unsay ilang mga short term, medium term ug long term plans nga kanang wag tangon jud ang baho kay maluoy ta sa atong mga neighboring areas dire nga mura ba ang reklamo ni hatag ra ba sila nako og petition. Ikaduha, gitanaw sa nato ang quality sa tubig sa neighboring areas, no, kay nakita man gud nato nga naay reklamo regarding that. Our long-term plan is really to maximize the materials recovery facility operations so that movement of waste will be limited here on site. So we will also make sure that the waste in holding areas are soil covered and that they're properly sprayed with a chemical spray that will reduce or mitigate the odor. So once we get the MRF fully online, then that will be achieved. Gihatagan sa Acting Mayor hangtod sa sunod semana nga masumiter ang gisaad nga report sa management sa basurahan. Sayon ini, mipadangan sa ilahang signature campaign ang mukapin sa usa ka gatos ka mga mulupyo haduol sa landfill tungod sa kabaho nga ilahang nahanggab ug sa kalidad sa tubig nga ilang gikahadlukan nga makadaot sa ilang panglawas. Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.